sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jay. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Multo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganing usa ka lalaki nga taga Isabel Leti ang nga tumatatampo nagdasangan nga Jay. Recorded by X Thunder Gaming. Kalakalang ayaw ngon, Negros Oriental. Pa, muang yun ta ko ninyo nga manarbaho ko. Unsagay manarbaho. Pwede na mahimo eh. Kay bag-o pa kang naoperahan sa imong atay, Jay. Mauna. Pundo lang ko ka dinis ato hangtod nga mulig-un ka, nak. Ay, laay mood ko dinis ato mo eh. Pangitaw gimong kalingawan. Uso man ang Facebook ron. Lapag Facebook niya aron malingaw ka. Bahalag mag-Facebook at tibuok adlaw basta ayaw pagtrabaho. Ay, mangita ko akong chatan be. Anon malingaw ko? Kining Maritis. Ako ning i-add friend. Mahini kay tagaliti rasab. Ay, salamat kay iyang gikon. Ako chatan be. Maayo kay naanaday kay kachat-chat. O ma, main na lang ba? Mawa nga akong kalaay nga magsigi kog pundo dinis ato. Maogyod, anak. Kumusta, Tess? Okay ra. Naon ko isulti ni mo? Unsa man na? Sige na to chat pa. Nay, love naman ko ni mo. Pag sure, uy. Tinood bitaw? Mahimo ko manguyab ni mo, Tess. Dili ra ba ko ganahan nga panguyaban din sa cellphone kay Ha? ani na lang. Kun tinud-anay ka ng imuha diri na ako. Panguyabin ko sa personal. Sige, Tess. Magkita ta sa personal. Abi na mo, lipay kay ko nga nakita ka na ko sa personal. Ingon man sad ko, Jay. Unya, kamusta naman to nga akong giingon ni mo? Ha? Abi na mo, Tess. Nisamot ko ka in love ni mo ron nga nakita ka na ako sa personal. Jay. Lagi. Unya, sapan. Uyab na ta? O, Jay. Oyab na ta. Salamat, Tess. Jay, mananghiday ko nimo. Unsa man na? Mularga ko sa Manila. Iyon mo kong biyaan din eh. Kinahanglan ko mobalik sa akong trabaho, good. Aron sa nga makatabang ko sa akong pamilya. Huy, ayaw na gud kaguol. Bingawon mo ko ni mo. Parehas bitaw tanto ha. Mingawan sad ko nimo. Pero sige lang, good. Magtawgan na lang ta. Kano saan ka malarga? Ugma, mugi ka na ko para Manila.
Amping dito ha. Ikaw sad amping tini. Pag-aksa ko nimo pi. Kay mingaw na unya ko nimo. I love you, Tess. I love you too, Jay. Recorded by X Thunder Gaming. Maode ay gool kayo ng naong nimo. Kay nilarga man di ay ang imong uyab. Oo, ma. Bingom di kayo kung malayo na to atong uyab. Oh, anak gid na dong. Tawag-tawagi lang aron matambalan ang imong kamingaw. Kumusta mo ka diha? Okay na ko, Jay. Pero, mauligi. Gimingaw na kayo ko nimo. Parehas na, Tess. Bingaw sa kikunin mo. Sige lang. Matambalan na yan ng atong kamingaw ko. Mauli na ko diha. Salamat ang nga. Naulit na ka, Tess. Mingaw na kikunin mo. Ako sab, gimingaw na sa kiko nimo. Manurita na. Kay pilarabi ako kaadlaw din Oh, ha? O sa'yo, pila ka adlaw? Bakasyon ako din Mabalik na dayon ko sa Manila. Jay, oras na nga mabalik na ko sa Manila. Di day mahimo nga. Di lang ka mo balik sa Manila. Kinahanglan ko mabalik dito. Kay bakasyon ra bining akong pananghid. Sige lang. Last na akong larga. Inig-uli na ako. Dili na ako mabalik pa. Basta ha? O ligi. Promise na ako nimo. Naunsa man ka nga nagsigi na malang kaginuktok. Imingaw na ko sa kong uyab, ma. Kung mobalik na ganitong uyab nimo, ayaw na pagsugot nga mobalik patog Manila. O, ma. Kaya di ko kaya eh. Nga malayo na ko si Marites. Ano nawag man ka? Nga nasuko magates? Samo kay ka, oy. Busy ko sa trabaho dinis ka panawag. Gimingaw ra ganay kunin mo. Kapoy ba mingaw ni mo, eh? Ay, pag sige samok na ako, bi. Kay busy kay ko. Ang saunis Marites. Ganun kalit na siyang nausap. Magsusi ko ini. Akong tawag ng iyong mga amika. Wadi ka may baw? May lain naman si Marites. Ha? Unsay lain? Na naman si Uyab nga na-address Manila. Tagalayte pod. Unsa? Nagplano man ganito nga mamauli des Leyte kay magminyo na sila. Ginuo ko. Ayaw na gool-gool diha. Ingon anak man ginang kinabuhi. Kalimte na lang tong imong uyab kay may lain naman kahato. O, ma. Naamay daghang babae, good. Makakita ka pa og mas labaw pa niya. Di ba? Hindi ako maguyab-uyab. Mangita na ako trabaho karon. Malingaw ko. Total. Ligo naman ko. Nahala sige. Ikaw ang mahibaw, anak. Salamat in taon kay nakasod og kong trabaho. Malingaw na ko ini. Og makalimtam na sab na ako sa Marites. Salamat in taon kay
Nalingaw ako sa akong trabaho. Nigaan-gaan sa lang akong dugan. Kay di na ko pirming magkunauna ni Marites. Ay, kung nahitabuhan yun mo. O anong naghilak mo dos papa? Pa! Pa! Unsa na hitabo? Nganong naghilak ka, ha? Kung Jay, wala na si mama ni mo. Naunsa bis mama pa? Yatake siya og namatay. Unsa? Nganong nahitabo man ni mo, ma? Nganong man? Jay? Ikaw. Condolence, Jay. Kada kong masimtayan. Nganong nagpakita pa makadakap. Ni ako ko'y gusto ko mangayo pa sa hilo sa akong kibuhat ni mo. Nganong kibuhat ni mo na ko? Tes. Nganong imo mo kong kipasakitan. Nganong nangita mo kaglain. Pasaylo ako, Jay. Natinta lang ko. Unsaon man kun, layo man kay ka na ako. Nagtuo ko nga tinuray ang imong gugman ako. Di man di ay. Husband ko. Pasaylo ako sa akong gibuhat ni mo. Ano ko'y mahimo? Saan na naitabo naman na. Mabdos na sika. Kinahanglan na ka na akong kalimtan, Tess. Huwag maghinaot na ako nga magmalipayon kasi mong kinabuhi. Salamat, Jay. May mga panahon nga makaingon kong multo ni sa akong kinabuhi. Kay mukalit lang sa ugsod sa akong una ang mga panghitabo sa akong kinabuhi. Ang pagkamatay sa akong inahan ug ang pagkawa ni Marites nako. Dinhi na lang ko, Tob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga katawang ngay galang kaagi ni Jay nga taga Isabel Lady uban sa awit ngayon kay pangayo awit nga nikulahan multo. Ang mga kaagi gibatan nudo sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. Yadres lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.